Guys, so balik na punta sa atong tutorial Bisaya version sa kung saan pag-send og Bitcoin gikan sa imong coins.ph padulong sa Binance. So assuming nga na kay coins.ph account, kung wala pa adto lang ka sa akong YouTube channel, search lang nimo ni Kanoy, Brian Kanoy. Search lang nimo tuwa diya, then kita nimo ni kani mo ni akong channel, click lang nimo subscribe, i-on nimo notification bell para updated ka sa next video nako about trading Binance. So karon mga basics ata, so kung wala pa ka-click lang nimo ni siya. Ina ko tutorial diri nga how to buy Bitcoin in coins.ph for Binance trading. So kani nga video tudluan ka saan pagpalit og Bitcoin sa coins.ph, yeah, kani how to send Bitcoin from coins.ph padulong sa Coinbase. So karon ang ato na pong tutorial is sa pag-send ng Bitcoin padulong sa Binance gamit ang coins.ph. So assuming na kay account ato lang kaning coins.ph, then click ni login, then input your details here, sign in ka, then sa kuha na ni kanang verification. So ako naman siyang na-verify, so automatic na ko login. So mo ni ang main dashboard sa coins.ph. So login po ka sa Binance kay tumaton dre mag-send tagikan dre Bitcoin padulong dre. So login ka, so kuha na ko verification code sa Binance. Make sure na po kay tutorial sa Binance, kani kuha kay naman ko Google Authenticator o SMS, pili lang ko. So pinakadali para sa kuha SMS, send lang ko, then mag-send na siya sa kuang cellphone. So ko lang check on ana, then i-input na ko. So 363094. so once ma-verify na, lagi na siya. So mo na ako ang siya dashboard. Okay, so wala na mong buhaton ato ka diri sa imong coins.ph. So for example, nag-cash in ka, so katong mga di pagkabalod sa pag-cash in, check lang niyo ni ako ang channel diri kani first video nako saan siya pag-buy. Then kung tayo na kay 500 nga PHP, gusto ka mo palit og Bitcoin, so i-click lang nimo ning Bitcoin. Okay, nimo ng BTC, then convert, kita nimo ni. So kani siya viewing ni siya sa desktop, so lahi pod ang viewing sa phone. So kani phone ni siya ang tutorial diri. Kani kung gamit ron PC, so medyo lahi-lahi ang kamay pero pareha ra features. So ana lang kung nakay amount nga tana to na kay PHP diri nga 500 nya imo siya ipaan. Basta nga to lang na convert na ka na kay nanay value na imong Bitcoin. Okay, so na siya value, imo lang buhaton is click nimo ni yan BTC di dapat kamo gawas diri PHP. So Bitcoin man ta, so say click nimo ning Bitcoin mo, blue na siya daw, highlight siya. So mo kani kita nimo kung nani siya value, kita pa nimo equivalent value na this PHP. So ana lang, then adto ka sa imong Binance. Okay, then adto ka sa imong wallet kani, then deposit ni deposit ka. Okay, kay mo pasok man ka og Bitcoin. So mahitabo diri kani mo ni mo BTC address. Okay, pwede ba ka kung tayo aday mo i-deposit, so lalahi siya address Bitcoin ta, basta sa Bitcoin BTC ta mo ni mong address sa Bitcoin. Kung mag-receive ka og Bitcoin gikan sa ayan nga platform pareha ning coins.ph, padulong diri sa imong Binance para maka-trade na ta. So actually gamit ako ning Binance kay tungod ang Coins Pro dili pa siya available, beta pa siya. So kani taman ni adto ka diri sa wallet, deposit. Okay, deposit, click nimo na siya. Then kung wala nakaselect ang Bitcoin, so by default Bitcoin yun na nakaselect. So kung wala, search lang nimo siya BTC, ana lang. So kita nimo ni address, copy lang nimo ni,
copy para sure ka, pwede po nimo i-highlight ni, right click copy, pero may para sure jud ka ni makita nimo na mo prompt. So at it means na-copy na. Balik ka sa imong coins.ph, then mahitabo ni, so ayaw kalimot kani click nimo ning Bitcoin, tinaa kay makita diri kani send, man ni siya nga kanina imo gawasan. Kung naka PHP na siya dili, make sure nga ang imong i-send diri sa Binance Bitcoin pod, kay Bitcoin man imong receiving address. Kay kung i-send nimo PHP nya Bitcoin mo address, na possibility nga mawala imong funds. So make sure nga nakapalit na kag Bitcoin na siya value, click nimo na siya diri, dili PHP ha, click BTC yun. So ana na value ta to 0 point something na. Then send nimo siya, send. Okay, so karon send nimo siya, input ka diri value, for example 500 nya value nimo sa BTC, kay na sample lang ana lang. Then 2 kani mo na ni siya yung address, okay, mo na mo i-paste diri nya na lang. So make sure double check nimo ni siya, kay pag yun ay pinaka-importante sa tanan, check nimo 1C9. Okay, so sakto siya, tangan na nimo po for sample for Binance lang. Then after ma-secure na nimo siya, baba, scroll down mo sa baba, kanina ni siya priority diri kaya wala man siya not, don't have enough funds, wala man tayo so money, so demo lang ni siya. So makasili ka diri low, medium, high. Kani sa low, nakatry ko mga 30 minutes to 1 hour ang pinakadugay. So depende na siya, pero sa kasagaran na kung gina-select kanilang low, kay kamera siya charges, ano lang yung blockchain fee amount. So after ni mo na select, depende sa mo gusto mo mabot tayo diri sa Binance. So click mo ning high, pero mas dako-dako jud siya og fee. So tayo click ni mo ning low, continue, so mababot ka og mga pila ka 30 or 1 hour. Then mo appear na siya diri, kita nimo, okay, mo appear na siya sa imong history. Then after 30 i-check nimo sa imong Binance abot na ba. So pag-check ka na ato na ba diri sa imong kani. Then ito pa sa imong balance, okay, sa mong balances ani kita naman diri kung ilan nimo naabot na sa imong balance, kay ana ni value diri sa pakita na ko sa inyo, gamay pa man ni siya. So di ba ay bali lang sa pagkakaroon Ethereum mo ni total balance ana. So pag kasi pwede na ka maka-start og trade. So next video mo na akong tutorial sound pag trade diri sa Binance. So dali ra man siya. So ayaw kalimot, search lang nimo ning Brian Canoy, search nimo, then kani subscribe ka, then on na sample ani subscribe, i-on nimo ning notification bell para pag ako i-upload video about sa trading, at least ma-notify ka sa imong cellphone sa imong ginagamit na lang. So sample na naka-receive na ka, sample na gusto na pud nimo siya i-send. So from Binance tapod ka to coins.ph. So, for example mag-withdraw na ka, kay dako na imong na trade, sample lang. So mabuhato na pud nimo, ato na pud kani, adto ka diri sa kani, then withdraw kani. Okay, so withdraw ka. So sa man imong withdraw, so kani Bitcoin, BTC ka, may BTC, may kung tayo BTC imong coin nga gusto na withdraw, ano imong button. Okay, then ato ka diri sa imong coins.ph. So vice versa na siya. So click nimo ni Bitcoin ha, kung tayo sample ani, click na pud nimo Bitcoin kung kuan ka, kani kita kaning gamay nga QR code mo nimo i-click. Okay, so show my BTC ka, ano lang, copy lang gyapon nimo. Minsan to na click nimo ni siya, copy. So it means na copy na, pero gusto ka sure, highlight nimo, right click, copy ana, then ato ka diri sa kani ka naka whitelist na mo ni sa kuha. Pwede nimo i-whitelist para ensure sa imong security, para dili basta-basta ma-withdraw imong funds sa Binance. So next na po ning video ako na itudlo sa una siya pagkapa. So karon lang sa so
Kung wala ka naka whitelist, ang mabutang diri is address. So i-input lang nimo ning address diri nga site kani naka whitelist na mo ni. So, select na lang ko ana sa send, then kita nimo na diri completed. Next send ko, kita nimo na recent withdrawal history nimo na lang. So simple as that lang. Kung may mga question na bahin ani, so comment lang. So ikalimot subscribe. So, wala to. So, next video na ba ta?